Ang lisensya sa Cebu Puericulture Center and Maternity House kung CPCMH nameligro nga dili ma-renew human mahibaw-i nga naggamit og pacifier ang nurse sa pagpahilom sa usa ka masuso. Si Dr. Josie Ann Danes, kinsa Program Director o Program Coordinator sa Department of Health Central Visayas sa Mother Baby Friendly Hospital Initiative, niingon nga wa matuman sa maternity house ang 10 steps to successful breastfeeding. Sa step 9 sa maong programa, ang ospital gidid ang paghatag og pacifier o biberon sa mga masuso nga gipang breastfeed. Sa pasiuna nga pakisusi, si Commission on Human Rights Central Visayas Chief Investigator Attorney Primo Kadampog niingon nga base sa nakita sa Facebook, nalapas ang katungod sa masuso nga nalatid sa Republic Act 7610 dihang giplasteran sa nurse ang baba niini human gingong gisabaan sa hilak. Karong adlaw sab ang gihatag nga tagal sa Department of Health sa Central Visayas sa maternity house alang sa gipangayo nga mga dokumento alang sa gihibo nga fact-finding investigation bahin sa reklamo sa mga ginikanan sa masuso. Samtang ang magtiayong Jasmine ug Ryan Oval nagpost sa Facebook nga gusto una nilang mopahuway kauban ang baby nga nakagawas na sa ospital.